Ang kinabuhi usa ka dakong pagsulay. Apan taliwala nini, daghan pod tagras aron malipay. Kung wala na ka malipay sa imong pagbakasyon sa sulod sa balay, laaga ang mga lugar nga makapapas sa imong kalaay. Sama niining naa sa video. Pwede kang magpabuntod og didto ipabuhagay ang tuburan sa kalaay. Masaksihan na nimo ang maanindot nga talan-awon, makalimtan pa nimo ang kinabuhing mapulaanon. Kung gusto pod kang magpadagat, anya sud-o nga ang mga balod nga nagadagsa sa baybayon. Ug kon ginita na ka, aw adtoa ang mabugnaw nga dapit. Pagdalalagbagang jacket aron dili mo kaging imong panit.